Hi guys, majong adlaw na tong tanan. So karong adlaw guys, Teachers Day dairon. So si Lexi naka-ready na nanay letters sa ijahang ma'am. Aw na jay suwat lagi para jang ma'am anja na napad si jay. Buwak with chukumuchu. Madyo na raman na guys kay saway ikahatag ja. At ang ira ninyo guys kay musayo si Lexi. Be, hi be. Hi. At ang ira ninyo guys, bye. Diugang ka ba?
Muton man. Oo na. Makitsapang mo sa nina ha. Mana? Hi guys, naman na di ay program nila Lexi, inja dari ako sa ubos kay tanda ko dari gitanom ni mother o katong ilang gipagasti reverse ng kuan mani. Manang. Kuan ko no. Kanang porke kuno kada buwan anja ikaw na mo paado sa portahan. Ingna kay naghuwa trabalar ang daghana na pagbungag taong. Wa man lagi ning tuy hakaw gilang man eh. Wa man guro ni bubui kay grabing agahaman. Nagjuta. Anin jo guys, arang daghana gay. Arang daghana digyapog kuan guys, di ko kahut dig bunga ag taong. Awa ninyo. Mo ni kita man nilagman ni wa may ning tuy hakaw. Tag taong guys, sige gyapog pamuwak. Love you. Narandagan na gyapog bunga. I don't know. Basigi pang kaunan is manok ng ilang mani. Ag ubang kuan giibot ni nanay ukra kay tam nagmani gyapon dare. Manha asilingan guys oy. Basto sa bagbaba. Dagana. Tapos likod. Guys. Sige, nagpamuwak. Napuan namin na ng okra. Okra? Taong. Agkang nanay ko, naghigwa us mag sibuyas. Higwa us man. Tangad pa imo ga. Lami ikaag gluto kung magulay nga tinunuan. Nang batangag kamunggay bago. Nag-uwan dari. Tanotas assignment diliksi. Imo nagipas? Amo kuno sa violet nga. Notebook. Ha? Ano mo kuno sa violet nga notebook? Di na anak. Aman dito. Violet. Ano ba? Laki. Di kunin mo. 13, math module. Module 5, page 8, formative, test 1 to 10. Nahuman na niwa pa? Pa. Na. Mo ni mong ansiran ron. Hindi man assignment kay mo klase palis. Laka. Unsa may ingon ma? Na. Tulo ra ba ka buok? Aman ning module. Black in your assignment notebook, black color, answer the following black color. Haman be? Asa makita module be? Ha? Na may gihatag siguro sa inyong ma'am, haman? Wa. Wa. Bahala ka, wag ka assignment, wag ka na minaw. Uy, paminaw ba ha? Wa lagi. Ako mana basa-basa.
Asa man day imong si Randani? Unsa man di ay? Answer page 9, sa aman. Minsan may imong ma'am. Kata ba yung kita ni mo katong daki assignment, haman to? Itong nemorag libro. Unsa? Liksi, oy, hangahaw, mga kag-eskwila, Liksi. Nga mo'y assignment, asa man mo pagka-assignment na ng... Wa man sa eskwelahan.